Ang mga Bisaya usa sa pinakailado ng mga tao sa tibuok kalibutan. Daghay na tingala, daghay nangutana, nganuman ing ana ang mga Bisaya. Unsay naa sa mga Bisaya? Ang kinabuhi sa tao dili jud sayon. Daghan kayo mga problema, pero kana siya giantos o gisuklan sa usa ka Bisaya. Ang Bisaya grabe kaayo kagahi, grabe kaayo kaisog, grabe kaayo modala sa iyang kaugalingon, labi na sa mga pagsulay sa kinabuhi. Dili ikalimod nga bisag unsa nga problema ang mga Bisaya grabe jud kaayo kalig-on. Bisag unsa nga problema walay makababag. Sa kadaghay giagian sa mga Bisaya, wala joy problema na wala na solusyonan. Wala joy pagsulay na wala nalampasan. Ug kana siya gipatunayan na sa daghan kayon mga Bisaya bisag asa nga lugar sa kalibutan. Mao na kung ikaw usa ka Bisaya, soko lang perminti og tindugi ang kamaayo. Ug unta ang garbo sa Bisaya imong ampingan. Ayaw kaulaw sa imong gigikanan, ayaw kaulaw sa imong pagkabisaya. Kay ang Bisaya dapat lang jud isinggit sa tibuok kalibutan. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya.